Morning ka na tong tanan mga kabisdak. Anian na sad ko mag-vlog kaninyong tanan. Ato mi sa Owaka. Ay si Soroy mi diri. Mo na siyang lugar sa Owaka pa do. Tulong. New Zealand din New Zealand. Owaka New Zealand. Kaya nami atoon. May tagnaroy mga tupa kay kita mo sa kadaghan diri sa tupa. Inig summer ani nindot kay ni diri kaning mga puno diri. Mga punuan diri. Nindot kay na siya. Karon winter man gud no lagas ang imong mga kuan, buwak. Taas kabayo dong. Untag dia sa tuwa diri udto na. Naanta mo sa lugar sa kuno, nindot kayo mo. Sa man yung buhok na kami. Ano man? Sukul. Awan sa? Yung buhok ko nung sulog. Ay mo buhok sa dilang. Ako driver ban. Panyan ako. Mo ni ko paniya sa kumbana diri. Karon tay Sa una. sa una ni. Pero dili ni katong diri no. Sa una dito niya ako paniya. Ani ka kusumudagan diri. Di pwede maghinay-hinay. Kay bawal na dira o baka o. Kaso gagmay lang kayo nas layo. Daghan kayo. Nana kadaghan diri baka. Oh, baka nung nagano. Kanang mga ito mo na siya, mga baka na siya, nagagmay na. Gagmay Nanang- katag ko na. Dagko siya, pero namo sa layo, manang gagmay kay tanawon. Oh. Mo na puro na baka ka na may itom. Kita mo? Nana na diri kadaghan sa baka. Mo ni mga lugar sa New Zealand. Dito kayo. Kita ng view. Mo ni view diri sa New Zealand. Oh, dara, dool kayo, baka oh. No? Daghan kayo. Kilawig na. Na mga baka daghan sa baka dagko kayo. Maninidagan. Diri unit eh. Nasa dito diri tay. Oo. Farm. Puro man ay farm diri gud. Oh, kani mo garian diri puro ni farm. Mingo way mga balay kayo. Ari ra itugway ang mga baka diri. Wala sin. Tibuok New Zealand farm. Sugot lang niya kung bana o farmer siya. Libre mis balay. Kaso lang layo lang kayo diri sa syudad. Di siya kay kuul sa mga bata. Layo ang biyahe. Na mo na yung mga kinabuhi na to diri. Ano mo kinabuhi diri sa New Zealand? Oh. May trabaho. O may trabaho ron akong husband. Day off man niya. So,
mga to, nami ato dito kay pailisa ng iyang mga ligid. Kailangan ligid sa yan sakyanan. Oh, river nila dali. Presko kayo. Nani ka kuan uning doon nga ang mga kuan. Si tawad ka natin. Sa Nang grass. bot. Sakto na. Away lang. Di, 30 minutes. 30 minutes ang tagal. 30 minutes na sige. Tanaway lang hang ko ano. Bungto nila nindot kayo. Limpyo kayo tanaw. Tanaw. Tanaw, green kayo. Dito kayo pagkatapas ba? Nagtapas na mga kuan ra. Mga baka, tupa. Sila rin nagkuhan na. Eh, magian ang kuwan eh. Magian ang ganang kuwan. Pagian sa day. Bisag pakan mo ng mga kuan. Na ito kuwan isa. Ara ra ito buhay diha ang mga baka o ang tupa. Pero nasa day gyapon mo limpyo ana. Awa ilang kuan. Ilang punto nila diri nindot kayo. Green niya. Lipil gid ang magtapas pa. Minutes na lang abot namin sa mukuan kay kusog yung dagan. Apay mga tupat eh. Oh. Nani ka peaceful sa lugar sa New Zealand. May mga labot diri. Sa gabi pang dako. May mga labot. Nakinahanglan ka mao jud ta mo drive para makadto ta sa atong gustong adtuan. Indot nga lugar. Natupaw. Sa ano yung mga tupa o ang tupa niya. Ganda-ganda sa tupa. Dagko kayo. Mahal kayong panitan na. Muna nag-iimog. Ang panitan ng tupa mo nag-iimog mga comforter tayo, no? Comforter. Mga jacket. Grabe ka daghan, no? Ara na diya sila. Ara na sa mga on diya. Nandindot kayang lipil kita mga kuman. Tupa. Nasa ikat-kap. Hindi ko natin. Jadi kapot ito mo kuan sa ko. Pila ka minutes. Inignaog na to pa. Mana na. Lagi daro lagi 3 minutes na.